Maayong adlaw kanatong tanan mga kaigsunan o mga higala, Episo 2:8 hangtod 9 na kanayon. Kay pinaagi sa grasya kamo, giluwas pinaagi sa pagtuo, o kini dili gikan sa inyong kaugalingon. Kini mao ang gasa sa Dios. Dili pinaagi sa buhat, aron walay bisan kinsa nga magapahambog. Unsa man gyud ang kaluwasan? Nakadawat na ba ka o gasa nga hilapihan ka dako o wala nimo gipaabot? Nga nagsorpresa ka nimo? Usa ka gasa nga kahibalo ka nga wala nimo kini naangkon o dili kaangay nga mudawat niini. Mao gayod na ang kaluwasan. Apan daghang mga tao bisan pa sa sulod sa iglesia naglisod paghihapon sa pagsabot niini. Ang uban naguna-una nga kinahanglan nila kini buhaton o bayaran. Ang uban nagtuo nga para ra kini sa mga maayo. Apan unsa man gyud ang kaluwasan? Ang Episo 2:8-9 naghatag og klaro nga hulagway dili kini pinangabudlayan, kini usa ka gasa dalay ko ng Dios. Una, ang kaluwasan pinaagi sa grasya. Nagaingon si Pablo kay pinaagi sa grasya kamo giluwas. Ang grasya mao ang dili angay apan gihatag nga pabor sa Dios. Nahimulag kita sa Dios tungod sa sala, sumala sa Episo 2:1-3. Og walay gahom sa pagluwas ang atong kaugalingon, apan sa dakong kaluoy sa Dios, gipilit niya nga higugmaon kita. Amen. Sama kini sa usa ka tawo nga hapit na malumos og dili kabalo mo langoy. Og adunay usa nga mosalbar dili tungod kay iya kining obligasyon, kundi dili tungod kay napakabana siya. Mao kana ang grasya. Si Jesus misalbar kanato dili tungod kay angay ta, apan tungod kay siya mao ang gugma. Busa, hunong na sa pagsulay sa pagkapot sa gugma sa Dios. Ang imong buhaton dawata lamang kini. Biyaya ang imong relihiyosong mga listahan o magapaubos diha sa iyang mga bukton sa grasya. Hinumdumi nga ang gugma sa Dios dili nakabase sa imong unsay imong mabuhat, apan sa iyang kinaiya dalay ko ng Dios. Ikaduha, ang kaluwasan na dawat pinaagi sa pagtuo. Gisulti ni Pablo nga pinaagi sa pagtuo. Ang pagtuo mao ang kamot nga mudawat sa gasa sa kaluwasan. Dili kini pagbati, kundi usa ka desisyon sa pagsalig kang Hesus. Sa iyang kamatayon, paglubong o pagkabanhaw, alang sa imong kapasahiluan o kinabuhi nga walay katapusan. Amen. Nagaingon ang Roma 10:9. Kung imong isulti pinaagi sa baba nga si Jesus mao ang Ginoo, mutuo ka sa imong kasing-kasing nga gibanaw siya sa Dios gikan sa mga minatay, maluwas ka. Sama kini sa usa ka gasa nga giputos o gibayran na nga adunay imong ngalan. Apan kung dili nimo kini dawaton o ablihan, dili ka makatagamtam niini. Mao kana ang buhat sa pagtuo, dawaton ang gihatag sa grasya. Amen. Pangutana, nandawat na ba nimo ang kaluwasan pinaagi sa pagtuo? O nagsulay rakagihapon sa pag-angkon niini pinaagi sa pagkamaayo? Salig na karon kang Hesus. Ikatulo, ang kaluwasan gasa dili ganti. Gisulti ni Pablo, kini dili gikan sa inyong kaugalingon, kini mao ang gasa sa Dios. Dili pinaagi sa buhat aron walay bisan kinsa nga makapanghambog. Klaro kaayo ang kamaturan, dili nimo maluwas ang imong kaugalingon. Bisan unsa nga buhat, relihiyon man, moralidad or serbisyo, dili gayod iko. Kung mahimo pa nato kini nga bayaran, dili na unta kinahanglan mamatay si Jesus. Sama kini sa sweldo. Kung magtrabaho ka og nakadawat og bayad, dili ka mosulti nga pagkaninduta, unsa kadako nga gasa, kay imo man kini gipaningkamutan. Apan kung adunay mohatag nimo na 10,000 o usa ka gatos kalibo nga walay hinungdan, kana usa ka gasa. Wala nimo kini gihaguan, gihatag ra. Mausab ang kaluwasan, dili bayad sa buhat, kun dili gasa sa Dios. Amen. Busa iya pagpasigarbo sa imong kaayo, pagpasigarbo sa grasya sa Dios. Pasagdi nga kini magahatag og pagpaubos o pagpasalamat sa imong kasing-kasing. Maglakaw sa kalipay nga ang imong kaluwasan lig-on og nasiguro dili tungod sa imong gibuhat apan tungod sa gibuhat na Hesus. Amen.
Ang kaluwasan sayon apan lawom, dili kini bahin sa atong gibuhat, apan bahin sa gibuhat na alang kanato. Usa kini kagasa nga bukas o abli para sa tanan, apan madawat lamang pinaagi sa pagtuo. Amen. Ang kamatuoran nga kini, kinahanglan mapagawas, magkapaubos sa atong kaugalingon, ug magdala ka nato sa pagsimba ngadto kaniya. Magaampo kita. Among amahan nga langitnon, nagapasalamat kami sa imong mga pulong nga nagatudlo kanamo. Nining adlaw, nagpasalamat kami sa gasa sa kaluwasan. Dako, gawasnon ug dili unta kami angay niini. Pasayloa kami sa mga panahon nga nagsulay kami sa pag-angkon sa imong gugma pinaagi sa among buhat. Karong adlaw, among ipahimutang ang among kaugalingon diha sa imong mga kamot ug sa nahumang buhat ni Jesus. Tabangi kami sa paglakaw diha sa pagtuo, pagpuyo uban sa pagpasalamat ug sa pag-ambit niini sa gasa nga gasa sa uban. Hinaot nga dili kami magapasigarbo sa among kaugalingon, apan sa krus lamang ni Kristo. Kini among ginaampo sa ngalan ni Jesus ka among Dios manluluwas ug hari. Amen. Ang Dios magapanalangin ka natong tanan og maayong adlaw. Dalay ko ng Diyos.